Kini ang Atraka Balita 943. Ang sertipiko di kandidatura ang kuna sa katapusang adlaw sa filing sa tuig 2022 sa national and local nga eleksyon. Si kanhi konsehal sa siyudad Sanhay nga si retired Police General Erving M. Malunda. Sa iyang pamahayag si konsehal Malunda sa unang adlaw sa pagduso sa mga COC na ninguha nga mahimong opisyal nga kandidato sa sunod na tuig nga piniliay. Matod pa niya walay nahibalaan nga miduso og certificate of candidacy pagka mayor at bang sa kasamtangan nga mayor nga sa dakbayan sa Tanhay nga si Mayor Rinaldo Concepcion. Sumala pa ni Konsehal Malunda sa niagi nga adlaw Biyernes sa hapon, Oktubre 8, tuig 2021. Nakadesisyon siya nga mulansar pagkamayor sa siyudad sa Tanhay sa rason nga adunay kapilian ang katawhan ning dakbayan. Dugang pa niya ang mao nga adlaw sa katabusang sa filing. Nakabantay siya nga aduna usay ubay-ubay nga milansar sa pagkamayor o nalipay usab siya tungod kay nakita niya ang demokrasya sa dakbayan sa Tanhay. Nga aduna joy milansar nga mga mayor, bisi-mayor o konsehal. Ania ang iya nga pamahayag. May buntag no, Ron and company. Right. May buntag sa atong pinalangga ang Tanhayanon. May buntag pud sa tanan no. Well, na aghat kita ani no kay ang akong panglantaw sa siyudad sa Tanhay sa pila ka adlaw nga filing na sa mga kandidato. Nakita nato nga murag wala may nag-file no. Anya nakita nato nga murag dili ni siya maayo nga walay kandidato magbangga kay naman right of suffrage ang katawhan no to choose and to select their leader. So mo na nga atong gihimo nga kinahanglan ang katawhan na agid siya ang iyang katungod iya i-practice no nga mag-choose sa ilang leader. So mo na siya nga atong na agata no. And that's why nagpaabot kitag katong October 8. So nakita nato ang atong nakita kay pag-file nato daghan po dahil nag-file og lain. So mo ni siya. So nakita nato nalipay ko ani kay nanay demokrasya ni nga atong lungsod kabayan sa eleksyon nga naagid mga kandidato nga magpapili sa pagka opisyal no, mayor, vice mayor and councilors. Kini ang Atraka Balita 943. Si kanhi Tanay City Councilor Erving M. Malunda, mayoral candidate ang hinabik ni sa Atraka Balita 943 News Team kagahapong adlaw. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod ug baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.